Sitsi mo na ako. Kasi may isulti na ako. Happy birthday! Oh, thank you. Yes. Panggaan, lipaya, sa ari ako, umungan mo. Na. Ma'am, may buntag ito si Victoria, ma'am. Victoria Albert. Mag-deliver lang mi kaang. Mag-deliver mi kaang. Kasi dula ako gideliveran ana ha. Ikaw makas Victoria. Mo ni mga bulak dire? Oh, kagwapo sa mga bulak dire oh. Tama ning kaanga ma'am para sa imuha ba? Daghan oy. Pero nya ang bayaran na 3,000. Alisa ma'am kay pa-receive na mo ning kaang sa imuha. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday to you. Ari nawa'y magpalay ka ng po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Blow the candle, te. Happy birthday! So, kabalo ka, kisay nagpadala ni. Kabalo ko Kinsa man? sa Cebu. Cebu? Kinsa ang pangalan? Rina. Rina. Piedo. Wanson. So, te, na siya mensahe para sa imuha. Happy 80th birthday. Enjoy your day. Thankful kaayo mi ni Lord nga naakas always sa maayo nga panlawas kamuduhan ni Papa. I love you, Renren, Sala ko sa tana oy. Rika, and RJ. Thank you ninyo ga. Thank you. So, ma'am, birthday, Thank kisay you matag very og much. birthday wish para sa may message nimo sa imong mama. Nana, on na kamera. Wow! Ma-live you ko ani sa FB kay Bangko. So, may message nimo. I love you. Love you too. Ana lang, maana. Ana. Ana. More power. Bahalag way bisita basta kay
Happy! Happy! Yay! Happy birthday! Mwah! Di na Ito ko lang. matis. So, ikaw ma'am. Sa imong asawa, sir. Mrs. daw. Message mo na ako. Kasi may isulti na ako. Happy birthday! Thank you. Kiss! Kiss na yan, kiss. Sa paman. More power. May di- more power to you. May di guro give you. Kiss diri. Wow! Sana all. So ma'am, sa may message nimo sa imuhang anak na nagpadala. Oh, salamat kayo ninyong tanan diha. Le, kang Rick o kang Juan, kana rin. Salamat kayo kang Arjes, at Rika. Nga bata, salamat kay kanino. Happy ka ba? Happy ka? Surprise! Happy ba ka? Happy! Bigyan na sa happy. Happy. Oh, kana. Happy. Okay. So kanalan, so pasayawon pa man kasi mong mga anak ug kuan daw kini oh. Kini oh. Na. Pag-ibig sa lahat, like ang sa speed